sila, oh. Mag-tissue din kayo, ate. Eh, nice kayo. Salamat kayo, Ma'am B. Nalipay po si Dante. Dante! Pahayag doha. Ako na sa 2010. Murag. Daycare di siya, anak. Daycare pa kano. Daycare o kanina sa nursery na ni siya. Guys, ikadaghan ko nag-graduate, guys. Kani, sino sa? Senior high, grade 6 of life. Ang libil bang pa, be? Nadjilo, kani o. Dani, Libil bang ang gamay to? grade 6 na si ate, long hair pa. Hala, naghanap kag picture dai di apo judo. Ala. Baby pa mo. Ay kani, Hala! layo ra o sa tura. Nice ka na. Gota, bay. Perfect! Sunod agkuan katong usa. Patanaw usa ko no. Hindi ko magbaba. I-testing sa galing isampul ba? Tuwing pag-wala, isa ng representant dari isa. Kung saan yung dapat na eh? Na. Yato ka ni ate. Wa kay siya guys, okay kani siya mga photos ni siya oh. Ang mga collection sa gikan sa dagat. Oh, nice kay siya. So busy ang duha guys oh. Mag-level at ang kuhan. Di na ipapilit na lang imo yung butang di na nang kuan. Iskuruan ko na mas tunga. So guys, hawid binari kay Sista Minggo ni Saan pag-usot sa wire mo? Ay, bugi-buga kayo mo. Wala ka tingnan ako. Iya, begitu ya. So nakabit na jud guys. Mo na siya purpose design na siya diha nya. Tangalan yung mga figurine, mga koleksyon ni Crystal na aw ni Nicole nga sakyanan. Nakabit na dyan na namo ron. May gunting pa? Wall bracket. Yung gunting pa para madali. Kapil ba, kapil? Sa mga danting nga mag-apil-apil magyapon, oh, di man na makaon. Huh? Ibay jud ni kay bugat. Dako lagi. Karong ka. Buga pa kay manglibang na po doon. Masulod na po sa malibang. Masulod na po doon. Ang size ni mong gikuha na basi dako Wala na po. akong giyan no, pinaka pang 32. 32 to 40 inches. Adjust na bulbog na. Lang kani guys, so human ba nila rong adlaw. Ay liabot naman nagkuhan kabit ni Dan TV. Ito, may washer na eh. Wala,
nga ano dito siya. Ug bira man ang kailangan. Sa ato sa ikon. Maglisod kay ana sa diri. Itanday lang siya, itanday ana. Itanday lang ana mo para atong lupitan nato ni siya. Hindi yan sa delikado. Sobra lang to Juan, Cornelio. Sakto lang po ninyo. Ay, sobra-sobra ito ba? Oh, kasi mawala ako na. Okay na anak, niya ka nang duha mo ray gamito na sa paraas. Balo. Salamat sa Ginoo ni abuton sila ganihan jud ko nag-uw. Naihang napalit man bi kay kuwang manggud ang kuan mga tools. Ay tools kaning mga ingani ba kaning bracket, washer ug kaning gagmay kay Kani ang gipalit ko. delikado man og dili butangan. Kari pa kay gamay man ipon ina lang na. Kani ang palit ko pang pihit. Siga nang suga ganing nga kuan pe. Kaya Kaya mahuman na siguro niya karon. Ni street na siya. Street na. diri makuan. Diri ka maka-adjust oh. Pa-able pa kuan. Diri oh. Remote mangan ba? Oh. Di na ka magkatungurag school nga ingani kani. Di na ni ingani. Kini siya, pangkuot lang ni siya, og lalong itong nas lalong pamuhan. Usa ni next step ana eh. Ay lang ko ka na ko lang. Lima na lang ano isa. Salamat. Salamat kay Mi. Salamat ko nung mambisa. Pamasko. Ipay ko yung bugas. Kini mga to kini. Gihiwalay siya kay kuan man nanguwag man kinanglan na jud ni siya nga pa hibutan kay iya mga awayon si Munmun ug si Minmin. So busy sila dadto kay si Chris may nagkura ni pagkakuan na. Wala, kuwan ba na ako? Imayon pa na nakutang pa ng kalabasa. Ito yung kalabasa. Wait lang. Okay, nahimay-himay pa si ate. Hurot man. Dali kay nahurot. Whiskas na sila og buntag og mudto. Min oh. Basta kulubasa og chicken. Aw, dali mahurot. Na ko di ay nagumanak. Napay yung tubig didi oh. Mahurot man dayon. Hawiri ha kay basin ugma. Kuha na niya ha. Ano ba yun ha? Di na ang amuhang Nadidi na na. katat, Nadidi na ng KitKat. kumalagkaon. Nadidi na. Salamat ate. Dami man chicken na hurot. Ikaw. Naanad mong sila magtutoy yung tubig. Hawiran pa dyan doon. Lami pang... Ay, lami kayo pang pusnuton. Yung mga bataan ni. Oh, kusnuton. Umingmingan ni oh. Kita ra ba na sila sa kwartil gahapon urag simon silang tulo. Kita ra ba ka dito Dili sa kwartil? magbuya ha. Inom bang tubig? Lukid kayo. Di kinakitan dyan siya pero sulang. Grabing kauwagan kayo. Kaya hamang pastahan nga iya manang isuon nga. Puro man mulaki. Ibay na? Tingnan mo ba? Isang it ni. Kani ha, isang it. Ani. Ako gibutang og washer pa. Okay lang, hindi ko naman. Yung washer na babaw. Murag TV sa ano ah. Sa babaw sa bitanan. Sa kitramad ang lalo mo idala. Dili mo kayo malusot ang bola. Waser. Kaput na. Kaput na, tas kay na. Piste, sambang ang ano.
Salamat kay Ma'am Bina. Kabit na jud pero wala sa namo sa pidpid sa bungbong kay magkabit pa man na sila sa Pwede naman na panel. kaya anak naman na siya. Asa ito ito. Going back. Salamat kay Ma'am B. Wow! Hindi na sumakuan sa bungbong na ito. Unya na kuno na kay magkabit pa man sila. Magkabit pa ko. Ikaw bisa rin pa. Kini kon, pwede itabon mo sa Oh, likod. ito ko, bitaw ako. Ito rin, kuha ito tayo. Idol natin yung rin. Wi-Fi? Di mo ng Wi-Fi diha yapit. Mina happy. Salamat kay Ma'am B. Nagitesting ni Nicole TV. Pero mas nice siya og mas nice na siguro na siya og kuan pero nice naman siya pag ingana anak no. Asa ko ini kay internet. So, na kaya. Kundam mo mo sila. Una na Ma'am B, nice na kayo. Christmas na pero so guys, busy ato sa nipatyo ni sa kusina kay ato ta sa sala. Kuhit ka mong gingkit ka. Gikuhit ko. Amo sang ibutang diri temporary ang table guys kay sa tunga man ta na. Ano man kat? Uy. Ipadapli na ipagilahi na siya og kulungan pero kaniya lang kulungan guys og mga adlaw ato man na sila sa tiris na mo ibutang. So amo ra na sang isilong mga gabi. Kaya na mo nga narabas kusina ang mga mingming. Ano naman yung bata niyo na mura naman nasa naihang naong. Kubilay. Ha? So, there it is sa sala. Wow, nice na ang muhang sala, guys. Diya. Oh, rumuhan. Close guys kay Diya. Wala na magipandar sang Christmas light. Na may gibutang diha nga picture frame. Diyan guys, nagbalhin ko dari sa kanina ani nagbutang sa dapit sa pultahan. Pero magbutang pa ko diha kanang mura bitag tungtunganan og mga flower sa mga kada kanto butang ng naitungtunganan og flowers so makakita mo sa mga mall nga ay sa mga mall sa mga TikTok guys na sila murag tungtunganan og mga flowers diha. So kaniya hanap ko sa gialisdan kay every week man ko mag-alili kay aron di mamatay atong tanom. Pero ang snake plant kay bisan og magdugay na sa sulod, pero kailangan igawas jud sa nimo para dili matay. So pare-pareho ra man siya guys ang butang. So di na tawad dos gawas kay kani may among gibuhat ron guys so. Kaning divider kanang gikuan ni Papa Edi. So napa may ipamutang diha. Napa may ipamutang na mga kuan makakita ko mga figurine baron, mga good luck sa balay yan ba. Law sa ni buto diha nak. Na gibutang ng snake plant diha oh. Dira na ma always. Nice na siya diha kay kanang snake plant mo na magkuan man na siya sa mga bad bacteria. Basta na kuan ng snake plant nice na sa sud sa bay. Misuway ko tag kwarto ni Crystal B. Kaya wa pa mag tanaw ta siyang kwarto guys. Kanikul di man ipatanaw. Na to gibang kuan si Nicole guys. Amo palaging gi adto ang bid guys mga next week pa kuno. So yung kwarto ni mao ni siya nagiya mga dari Durabox. Kana pareho may og sapin tiger kay ganahan siya. So ato guys, salamat kayo Ma'am B nagawas ti mo dari makita nimo sala wala nas Dante gabat klay oh. So si Dante mo ato sa matug sa kusina. Salamat kadto Ma'am B. Kay nahapsay jud ang mga pamudyo ba. Makalipay nga di ko makatuo nga makaingani mig balay. Di ba nak no? Di makatuo nga makaingani tag balay. Salamat kayo sa mga blessing. Oh, nice kayo sa. Lay may nag-adlaw ni guys, nice kayo siya tanawon. Pero dapat ni siya
puno ni siya ingana guys dana. Pero punaan pa ni Papa Edi dari og usa para bagay jud sila diha ana. Pero sa uban guys, parang punon dun nila ingana pero parang di na pud bagay og punon kadyo pero nice mapud siya tong punon na no. Unsa man. Okay naman siya pwede na kay para ma-emphasize po ng TV ba? Oh, sa wall og sa kisami. O mabagay ra pud siya. Kanang kisami makita niya mga suga nga na nice ra pud kadyo siya. Diyan nagibutang na dari ako ano. Na namin ni saka dito nak nga usa to gagamba. Nay silang duha guys. So. Pag-graduate din ni Nicole diri sa college. Pero napay mga kang kristel wa pa na kuan print. Alis dan pa na mo guys nga na kristel nga na-graduate. Kana di pa jud na tangtangon pa na namo ng kuana. Ya dari na ako ibutang diri nga canvas. Ya dari dapita na po ko ibutang diri nga dako kay siya nga canvas nga iring. Iring nga tulo ka klase nga iring picture. Ya dari dapita guys magbutang pa si Papa Edi diha og altar. Na kwarto ni Mambi na para may mga gamit na doon sa mga ipakita kay na may mga gamit na stock. Maghimo pag nung sim kita ba si mong buknak ay naon. Pangkuan sa kumote video. Nakuan dagay kung pikos ba. Madung buntag na tong tanan guys adlaw nga December 10. Birthday ni mother karon guys. So early og celebrate nila gahapon kay malagi ko na ilakaw sa programa. So wala man ko dito guys kay malagi na mga namo nga bisik aso ko na rin ja. Importante mo na nga maulin ta ko pero hala lamang gi kuan guys agang pamasaya na lamang gi padadto para puno nila sa ilang paghanda. Tama to guys gi palit ko ni Ali og kuan kanang chicken nilang adobo. So kay tuka-tuka lagi may mga igsoon lagi mga putahe mato nga si ata na lamay ning kuan luto sa tuka dito. Luto sa og adobong manok. So nice kadto guys. So hapa na siyang butangan og kuan ja kana mga kanto-kanto hapa na siyang butangan og mga design. Hindi mawalit pa ko kanang kakita ko mga wall frame. May mga design sa wall frame dya. Sa kusina pod na po ko ibutang nga para pang kitchen nga wall frame dya. Susug na sa Manila pa lang guys sa wall frame dyo ko ng trabaho sa una. Dya dari pa na siyang butangan og kanang murag na ipatindog na tungtungan pa siya og mga tanom-tanom. Dya dahil sa kusina guys dya pa hangi tungtong nga snake plant sa table dapit. Dya kanin dapita dari apa di sigang butangan og parang para sa mga kitchen ba la suffer nga na kay dari man nagamuhang table ana dya kaning cabinet ha pa nang i-forward kay ubos naman na siya kay mulagi ato sa una wa pamikisami so na kuan siya murag na atrasado siya nga na murag wa siya na bagay sa kuan ba so pa na siya pa repair para ipa-repair para na siya ni Papa Edi dya kita ra mo po na ni makapalit na ko og mga frame dari pang kitchen. Kay dari mas sa nga agamuhang table guys sari. So edit na. So daghang kadong salamat. Ja happy birthday sa tanang mga nag-birthday karon. Ja birthday po day karon sa ang inaanak. So mo padung pug ko karon kay mo tabang ko na tog luto. Ang inaanak dari sa Cebu. So nice jud kadyo guys kay dako among kusina. Dako pud kadyo among sala. Na siya. Ay narito yung nangutana. Pila ka kwarto so upat na siya sa kwarto. Diya daka po daw amuhang kusina. Ito among kusina dito. Lutuanan. So wala pa kay sa pa man kaadyo. Si Nicole mag-prepare na siya sa ukuan kay ako mula ka upog ko kay giapas lang ko diri sa hang mari kay magina na ako ilutuon dito sila hang kuan kay birthday sa hang inaanak.
So am ko ikagip. No, haton lamang ko mo tabang na lamang ko luto. So thanks for watching guys. Amping ug ampo tang tanan guys. I love you all. Salamat kadyo ni Ma'am B sa tanan daning mahapsay na amuhang pamunji. Salamat kadyo. Ginora si lubas ni Ma'am B. Sa imuhang mga blessing imong gi-share nga grabing kadako kadyo nga blessing imong gi-share namo. Indot kay sa nga tanan. No? Ja, dari gawas na lagi mga mingming dari guys na. So temporary na po na sila dana nagigawas na. So na po mga bagong collection nga mga tanom guys. Gibaata na ni kay grabe lagi silang kakiat guys kay mga gina nanguwag. Kanis diaw nanguwag ni si Kuan. So temporary na sila diha sa gawas. So maro to guys, daghang kanong salamat ug happy birthday sa akong mother. Mother na nga always man mi sige tawag-tawag ja. Mingawon na si Jam nawag man na si dari guys. So maro to guys kay aron maka-edit na ko, maka-larga na pud ko sa padung ko sa babaw kay birthday guys ang ginaanak. Amping ug ampo tanan guys. I love you all.